City na mga karunda. Atong ibalik si karundang Bobby Brasiros. Sayahang trupa Mindanao naghimo og pasalamat og Pasko nga panaghiusa dito sa Samar. Karundang Bobby, ihandos mo. Niadtong Disyembre 27, gipahigayon sa Tri-Media Organization for Peace and Alliance Tropa Mindanao ang ilang tinuig nga Thanksgiving Party sa Mahan Resort sa isla sa Samar. Ang kaliukan gipahigayon isip selebrasyon sa Kapaskuhan ug aron pasalamatan ang 16 katuig nga padayon sa pag-alagad ug kasinatian sa organisasyon sa pagpanalipod sa demokrasya ug pagpaligo sa imahe ug suporta sa Armed Forces of the Philippines ug Philippine National Police. 12 ka miyembro sa Tropa Mindanao labi pang ilang presidente nga si Manny Autida ang mitamong sa maong panagtigom. Ang maong panaghiusa og mahigalarang panaguban nagpasiugdo sa ligon nga panaghiusa sa mga miyembro nga dugay na nagtinabangan alang sa kalinaw kasagarduhan sa rehiyon. Ngayon posible ang kalihok tungod sa dakong suporta sa nagkailaing institusyon ug leader. Nagip ang PNP PRO 11, Davao City Police Office, 10th Infantry Aguila Division sa Philippine Army, Davao de Oro First District Congresswoman Maricar Zamora, Samal City, Santa Cruz, Davao del Sur Mayor Tata Sala ug Attorney Ralph Jude Villasin niya. Gipahayag sa mga miyembro sa tropa ang ilang pasalamat sa tanang mitabang ug misuporta samtang gipamatudan pag-usab ang ilang paningkamot nga magpadayon og sa panerbisyo isip kasaligan kauban sa media sa pagpalambo sa kalinaw, kahusay ug demokrasya sa Mindanao. Para sa Radyo Ronda Balita sa Southern Mindanao, kini si Bobby Braceros Jr. reporting. Okay, daghang salamat karundang Bobby Brasiros.